Kumpiyansa si Negros Oriental Representative Manuel Iway nga mahatag ra sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang pagkunhod sa plitihan sa taxi, jeepney ug bus karong Enero. Kinihuman gibasura sa Court of Appeals ang petisyon sa i-utak party list sa paghunong sa LTFRB sa pagpakunhod sa plitihan sa tanang public utility vehicles. Kahinumdumang mimando ang LTFRB sa pagkunhod sa flag down rate sa taxi gikan sa 40 pesos ngadto sa 30 pesos sugod niadtong Marso 9 ning tuiga. Apan wala gikinahanglan ang pag-recalibrate sa mga taxi meters tungod kay temporaryo lang ang pag-us-us sa plitihan. Sa petisyon ni EY, iyang giduso ang pag-recalibrate sa metro sa taxi ug ang pag-adjust sa patak nga 3 pesos and 50 centavos ngadto na sa 2 pesos and 50 centavos sa kada 300 meters nga dagan sa taxi. Si EY kinsa usa ka kanhi board member sa LTFRB miduso sa pagpakunhod sa plitihan aron makabenepisyo usab ang mga pasahero sa barato nga presyo sa lana ug dili lang ang mga drivers ug operators.